Ay na. Dayta iti biyag. Pasilpon-silpon. Pabuya-buya iti tibay. Pakapi-kapay. Patugaw-tugaw. Pauldag-uldag. Ay na. Apaw, nag-relax nga biyagay. Sana all hayahay. Ay na apaw. Nakarugrugay kin nakawarwara dito'y balay. Di ka pa'y makalutaw, di na pa'y mapagsirbyan. Ay naapaw, nakawarwara dito'y balay. Kinama, kasla na bagyaw. Ay naapaw, anya ka magtaing. Napi ko na? Dajay, timbaga bakit, dajay, barkada, bakit na. Nagturod garaw, pinatalaw dan Kaya. Lapit mo, naturod kan ka. Bakit? Bakit? Ay, bakit? Nakalaba ak gaya may. Nakaluto ak payan. Magantam, pag makadalusak pa dito'y balay. Naturod ka.